Nagkabilat-bilat naman taan eh. Alo. Layuan naman ni Madil. Iko gyaya mo lang ka ano. Nanghipos mo ang good me. Hindi ka sa kami ng sinilas pa pidar. Ayaw lang ako na may isulog diya og nanay tubig. Di ani mga bay manguli nami kay unsa nang orasa ron? Unsa nang orasa dong? Unsa man kada imo kag tabay? Ninduta ko na imong tabay. Ana manguli nami, di ana ngaligog dagat nga unsa hilamos naman daga ni liguan eh kay nanguli naman mi. Dira diri ang Bantayan Island, Cordoba. Ug to na ang gitugnaw. Wala oy naabot na. Astang layuan na niya. Ginoo tabangi. Lukdo pataan niya itong dala. Di kung ako na ning malukdo ron. Sige kipayungan tika. Oh, sige. Napay tagapayong. Lopi kang asawang go ani. May tagapayong. Aray ko. Tag-iya sa UC nanay tagapayong. Mao. Bisag ilaw mo sa building payungan. Sos bisag naaraan ng nanay atop. Payungan sigay. Ngano man na gyud? Palihog ko hawid ni mama palihog si ko Kani? cellphone oh. Ikaw lay video. Ha? Kay manabok man tag suba. Sige. Bahaan man ta. Nyara kay muari mas akong mata ang kuan. Ha? Akong sige. Tuning lugdoon atong da. Ay nabahaan man ta ani. Ay, bingka mo dia. Oy, puti kay dagat ba? Aw bas di eh. Puti kay tong bas diri. Maningi. Ay sakit lagi. Mo nang ginganlan og Bantayan. Malong gidan ato ni Madi. Tuwa. Hawak ang tubig. Di ra lagi ni mabasak di. Be. Sige. Asa naman taan ni Puti kay ron? bas diri mga higala. Ara. Rami ani nanuroy haplas. Payungan ako ginaw. Okay ra man gyud. Na may kao. Ay mo nagbaklay na mga mga tao diri ni uli. Kay mabaw man kayo. Sakay pagkaaning bangka inani. Taob da na mo taob taman dihan tubig piting law madiri. Taob. Mana ba to? Agoy kalayo na ba ni Madir? Ko pa tong tapisan. Di ara nang balas kay one time manggod nag-ilis mi dito nanago mi atong may mga balay sus parang baklaga man. Kuma di na ta diri maoy di lang tadapli na ni dagat mag-ilis. Magtapis naman ta aning malong. Gani mauga naman itong gisulod. Di ra man tag na mag-ilis. Di man ko mag-ilis. Dito ras balay. Ligo diretso. Di na mahalata. Di mahalata. Akala lang musuran na itong lingkod kay basa. Ha? Oh, e-bike. G-split sa e-bike. G-split Oh. Biting mabaho. Wala to, nagi dito sa mother. Ha? Ikuan lang ayog aswata MTL. Ipaguyod ra. Kay mi makapuyod mag-anang mutikang na kapoy Guyod ra. Na ra. Tinaw kay. Di ang marigondon puti naman sa bas dito ron. Huga lang kayo kay dagang sagbot ba nani pero nipis ani sagbot dito piting bagagyo. Dapat kanang mga nagpa-cottage diha mo limpyo sila. Anamo nila kanang gamitan nila creek ba? Gamitan mo magulad og may kana. Madamang kita ng lato sa Mother's Dublin. Nunggo na siya. Ayo ka swata MTL mama kay kapoy biya mo swat. Ana ba? Ana ra. Diretso ra imo swato no, hanga kayo. Ana ra. Baklay rami ani bay ganahodan mi pamilit. Era. Dito raman ang lawom-lawom na tanawa na sa ilang tunga dapit Diha raman ang lawom diri. Tuhod raman.
pang suroy. Mura di ko nanuroy o kuan. Hala si mami nagtungko na itong daplin. Uroy. Oo, akong tumban. Sige, larga. Time pa mama Irene, hawiri siya gupaligo akong cellphone kay kuan murag maputol ang bahag ba. Ha? Maligo magka ni tanan. Akong hawiran ang kaning hawiran gid sa balde. Ah, sige. Guy, hino ko. Ana. Hirapan sa kalisod. Oh, kana. Sige. Pero ayaw ko pa hawira ani hanto kay mahadlok ko ba maumod ko. Mabasa imong cellphone. Uy, paita taas tiguan. Okay. Malum-malum mamay lang gining mo. Nanarang Bantayan, Cordoba. Dito pamigikan oh, anang naibalas. Baklay. Ay tabok baha ba? Asa man napiti inyo hang bukid, ma'am? Nabaan day ka, ma'am? Oh, musakay pa ka ani 15 pliti taga tuhod ra. Lakaw na lang bara diritso. Ayaw lang itikang. Itikungkong lang ng imong tiil, ay lang itikangtang. Oh. Ay kapoy man ang imong aswaton. Akong gisuwayan biya ng aso. Oh, hanga kaayo. Ana ra ba ipadiritso ra? Di man ko kaanan magtabok og baha. Hadlok jud ko kanang magbaha. Kami manabok og baha di ang among tiil sad-sad ra gid sa balas. Magpaano ra ba kay og moaswat ka matumba nung ka kay mapalit kay ang imuhang kusog kay imo ba man gigamit pag aswat. Oy, imong bayong hapit mo pa. Aswatan na ang mga bayong. Hasta ang payong napilok aswat. Ano ang bayong lagi na basa? Agay! Ano na ba ito sa hawak? Sa maning naay nagkali. Tanawa na yung kuan na kay nabig ipanghigot ba nila ilang bangka. Oh. Hinahinay lang kuan pud pagod sa imong tiil kay natikong balaw kakamping na yung bayong yang mabitik ka na pisi o tikangkang ka. Lawom naman. Oh, diri raman ang lawom. Wala si Madir na pagkaluoy na lamag. Hi. Na may daghan diri mangumpra ana ilahang suwaki nya ibaligya pud na nila mahal na. Mo gani diri ang kumprahanan diri na nila pinalit baligya 300 ang baldi. Nya diri ang ilang pa diri 100 ang baldi. Dako agud nilag tubo sobra pa makatung. Times 2. Mabaw na ba pero Pero og taob ni no kay tinaw kaayo. Kay maanod magkuan mo ang tubig dito. Flowing. Pero ang suwaki ni kuya o gihumol na nila diha. Kay ug di na ihulom kay mabaklag man. Daghan pag islag suwaki. Uy. Ginoo ko kahoy. Yung taon si Madir. Pagkaluoy na lamang kuwang nalaglata. Ay, salamat. Naman nagtabok aning baha. Kupa ng tapisan. Dili tama mag-ilis ma ayo nang roll sa baligya nila ma. Ari tama ning hagdan. Naman nagtabok aning baha. Mag-ilis ani si Madir ang mag-ilisan eh. Dito lang ta mag-ilis siya man. okay ra ko ang ako lang ba ang tapad nato.
Kinalan magtapat ang tulo. Si mama mo isa unahan kay Iris mo ay ay. di lang. Biari. Ayaw butog Ana. Bijuhan ka niya. nag Kanda tapisan man. Ang imong sinina, andam daan. Ako kuha. Daghanang mga kuan diri no. Mga boat. Ay naapa to akong apo mo ana ito. Wow. Ha? Boat. Wow. Sa man ani mo lisan mo? Kani, susada sa anong lisod kayo sulog ko. Tuntang dagdag ko. Kani, nya imo paris sa ring pula. Sige, hubo sa. Ay, mag-anto sa lami ani magmalong kay matumitong nay kasildas para magbaklaga. Buhok ang kuan. Baklag. Yes. Maujud. Nya dili mamlas. Way kuan. Wala gyud ko ampot. Sunindot ka ayo. Ah wala ini duro. Aman. Dritsuras dagat di eh. Di na ka magbrama. Ina lang di man kana mipis. Pis man ni iyang sinina eh. Dito gid kay niya eh. Tag 10 pesos ang kayo kay. Agoy ginoo ko. Ako yung tutoy diha. Tutoy ni mo diha ma, wa na pa na unod. Tutoy ko yun. Da. Bait pagsuwake, day. Bait pagsuwake. Napay pagsuwake. Tutoy kuyos kuno dai. Laki mo da 100 lang ang balde. Tutoy ko yun. Tutoy ka, pwede na tayo. Oh, 50 ah. Ano naman gusto ko? Tagba na may haha oy. Nga na magsako, nindot din nato no, hauntan daan dayon ni usa. Oh, dai ni usa na pug ka ng Usa na si tanan. Usi ubuan na imong short men ma, ganapan kina. Ay, tabang mananabang isuhi. Tugnaon man gud siya og dili mag-ilis. Ako di man ko tugnaon pero maikog lang ko sa atong tapad nga mabasa pero di nan siguro tambasa. Kani ako ra man ning usan. Siguro na to ani human, naon na to itapon ni. Labahan ra. Unsa asa naman ron? Di siguro siya kakuan dai. Oh. Ala, pandi gilupad ng hangin. Oh, dere. Yan pa, asok tubangan. Sa iya pandi. Nawag asa tubangan ma. Ano magplaster? Pagkapain mo, di naman taan eh. Gilupad sa hangin. Bi ako. Tawirin ning malong kay wa na maakit kita ginang kalibunan deron. Yak. Bahong bilat. Wa sa day baho kay bagong ligo. Ale. Day gipa-check up nimo siya day. Ay, check up eh, mahadlok. Anong check up kaya? Giahat. Balan na lang kasi, makanog na. Ano, ulian man. Ulang ako sa taon. Sus Ginoo. Tulog kay di pud matulog. Ito na maka-panihi ko. Di nakakabalik. Tunga-tungang di eh. Oo, kay makabalik pa. Mo nang matug siya, di gid ako istrupo. Di maglangas. Ay, ilo mo dia. Lagi dia kay natubo. Tulog pa. Aw. Asa naman ron? Wala okay na. Ah. Daghanag dali ni pagdalanan, mamali na siya disda ka. Dadon pa ng pambot day. Tara, wala na tarong day. Ah sige ana lang gi. Ana man to sulod.
Oh, anak, sakto na. Oh, mo. Oh, hain naman ang sulupin. Dara. Sama ni. Tanawa daw. Unsa? Aw, na pa oy. Di naman ni nagilis. Asa man ani nga lupin? Diha ra. Ay. Sige. Ani di naaman diri. Kanina lang sa mani. Sud ani ay ang kuan oats niya, wa na makaon na yung oats. Daw ko puspuro kay kung dito makasud ba sa cloud. Okay mga bay, uli nami manag-ili si mother. Isos. Sudlayan pa din nako. Mama Irene. Oh, niya wa man kay sudlay. Naman na siya dagit permi kay magpagwapan mo gina siya permi. Ana ito. Ang nos-nos na pud na siya kuan iskinol. Sa ginus-nus inday, nus-nus pud ka. Di man kuan iskinol. Ay, naamre dagko ngi kay nag Mm. yang sudlay oh. Perfect skin. Perfect skin wa gyud ko gigamit. Sige gamit na sige painit. Nagala gasto-gasto lang. Ito mus inday busan ada. Oh, og naa sa gawas. Piting puti kay nara sulod. Duha ka tuig og kuan kanang nara sa aircon. Puti hindi po nang ko. Oh, sige. Pero puti po jud si inday oy. Puti ka daan sa mo ka puti. Naamay kuan, naamay gikan dito nga. Ang mango jud ani. Ang mango jud ani berting puti Isa man. Puting puti sag nara sa bukid in. Okay, bye.